guys, ga pupus sang kamot di mo hawa. Gamay ka jung butterfly na. Yung ganahan siya oh. Gamay kayo jung arang kakiyot. Cute kayo. Cute. Wala. Uy. Kau kang pahapon sa kuan kau. Dahon. Mata? Tah. Kahap na daon. Danar ka ha. Danar ka. Hi guys, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Kamusta mo tanan? Diya si Aliana. Hi guys. Hi guys. Ako na po ni si Aliana. Nja mula ka sa miya na. Abla ka sa mo Mama Ruby. Mo ato sa mi sa kuan dali saki. Mo ato sa mi sa Kindulman guys kay ato mi nami kuhaon didto nja. Gasayra ko gulip, gasayra ko mamun Mama Ruby. Oh, mamun kuno ija, das jijin boros dali jin. Kaming duas jijin di ay mo adto. Kay adto kuno mi mamalit kay birthday na rin siya ugma guys. Ayo, sige naman sa dadag sundang namin sundang buhi na. Di mo halit kuan. Gi manicure ni Flora migapon sa karon ga. Sundang na pud ni ma guys, liwat ko dani nanay guys karang. Kadam mo mataas 4 form ko na mata na. Kung kaya alas 4, pakupod ko na mata kay. Tatos kusina. Kaya ang mga kahoy dito si babaw hang gipangbilin pa dito ha patong guzuro nanda. Napa ni mong kada na? Na pa dito daghan ta. Diya guys, ato na ni Jijin. Nay, mato na minay. Amping minay. Mama Ruby ha. Amping miss biyahe. Oh, lama. Ako pada pinal dito ka. Uli na ka. Amping ko no miss biyahe. Amping ko no miss biyahe Siana. Ito na me. Minay. Bye-bye Mama Ruby. Bye-bye. Sa may pasalubong nimo. Hi guys, nakita mo sa mong gwapa ka jo nga. Vlogger po dito siya. Ya, mapulisin niya nga dancer. Wajo ko katang mo. Kita na dito kay sige ka na ang anak ng nimo, Christine. Ito ni Christine, di ba? Ah, si Nicole. Malit to na. Nicole, ipangita di ka na. Kita na di bilang na. Sige sa ako pa ni Jutli. Ano? Dito ko no. Na, kwan po ni siya. Kwan po ni siya, rider po ni. Magbuwang pamanday ka, Christine. Kay siya. 16. Kalau 16 pamanday ko siya na. Mura siya ni Muna. Mura panginday. Ang lawa. Pwede mo. Kilingaw ko sang anak. Palit. Christine, kita na po po. March. Si Jijin kay naman na diyang ati mo yung nagbantay ni Jijin. Yung gwapa din yung bata kay gwapa ka dyan. Oh, laag na. Na, nagdanay si Jijin nag-drive yung sakjanan. Uy, idol ba dyan ka dyan kasang anak, Crystal. Tao, nagganahan siya nga mag-meet kuno mo. Guys, gikwinta pa ka mong ipalit. Pahinti ka nila namin sa tindahan ni Sinani mo, ma'am. Ha? Tindahan. Lydia. Oh, Lydia. Nami diri sa Gindulman. Namo sila nanday. Pinatanan. Be ato sa bitahon. Nanan diri ma'am nasud na. Oh, natanan na ang gipasud. Palit miog ka ng mantika dari ni ma'am oh. Diyan na mga galon ang diyang igamit diya. Karon pa ko nakakuan guys nga napakinabangan dahil ni mga ingani. So dito sa mo sa Cebu, wa pa nila na idea sa ilang palengke didto. Nga ingana ilang buhaton maninda og mantika kay puro plastic pero diri ko sa Bohol nakakita nga way mga plastic dari nga pustan puro papel or yuguan na limasag. Kuan ka ng paborito na bakado ni Nicole na tambukado lubot. Tagpilang kilo dani boss? Boss, tagpilang kilo ane? 300 kuno ang kilo. Parang mahala ka yung isda di ay dari guys. Series mi guys kay wa mo sakay og van kay mahal. Pero makatipid mi. Dali Jin. Go. Nabi daris bay. Dadi siya na. Ja, kapabalik na mig para magtulog man jadi mami kadto maglutog daghan kadto ugma guys kay na may ni sponsor di ja og ditson ra ja. Bawal man di doon magtapok-tapok kay mga lagi kay Omicron ja. Di ako pasalubong ni Aliana di anis. Sa may yan ay pasalubong na nimo.
Salamat po, Mama Ruby. Salamat. Salamat. Diyan, pagkita po siya sa Mailo, kay ganahan sa Mailo. Mailo. Ang gabrihan ni Mama Ruby, ha? Hindi pagkita na sa Mailo o Whopper. No, salamat ka dali. Salamat sa pasalubong. Salamat sa pasalubong. Guys, karon kay malit Mamis Gigi dito sa Gandihay og isda. Nga mong kabitsihan ng taog majag o. Yun man. Ay, ginulman di ay. Kuan ka nang among hanggi prito kay among sabawan ko ni Gigi na Gigi versus nagharos og Butangan no Kamunggay. kuan, kamunggay kay lami man ang piniritong isda, butangan kamunggay. kay mana ko ni masabaw ja nagdecorate ko dito sa kuan ni Gigi ja ramang ka ngit-ngit kay wala gi. Guys, nami diri tapad-tapad ni akong Ato kay apil ang bugan ti ha. maning prinsesa di ay ni. Princess Way ginghari. Gahas ang pangutanon guys ug sa iyang nagustuhan sa hanggi garden dito to ah. Nagustuhan man, nagustuhan ka Okay. adto sa nga tanan. Lami ana. Diyan mo pa rin Huwag na pag-abot laman namo nagtanong. guys gikan mi ni Gigi sa kuan dyan nag-ilis na ko kay nalagi bakterya lagi kunuron nga Omicron man ang nag-ilis mi Unsa man pag dyan dari. Omicron o Micron? Ba Omicron basta mura ano to. Omicron siguro na. Diyan salamat inyong tanan guys sa mga new subscribers diay salamat. Nadugangan Ug ni salamat sa subscribers, kaniyang bunso. Salamat kadto ninyong tanan. Ug salamat sa tanan-tanan nga ni suporta og ninghatag og blessing namong among pamilya. Salamat inyong tanan. A few moments later. Gigi na mata na. Happy birthday, Jin. I love you. Diya, sa juba ko ni mata kay nagbalot na ko og lumpia. Diya na hangitiwas pod ni guys. Kamera ka jug balon kay ni buto ag uban. Salamat ka sa imong birthday. Dapat sa sa Johnny mata. Sige naman. Love man ka na. Sige na. Butan ka sa ate guys. Happy birthday. Ning nay. Mapipagmatan ni nanay. Mama Ruby, Good morning. Sa jukado ko ning mata guys kay nagprepare lagi ko daris kay birthday lagi ni Gigi. Diyan na ang kandila rami kay Nay. kuan jud way kurinti pa lagi. Magpakarga ko si Jana. Ha, ino ko. Bon, ang kulirik, Mama Dede. Hilak di kagabi wa ka na tabaga. Namo ka istorya. Namo ka istorya, Mama Ruby. Labang ka. Namingaw naman ko nimo. Magligid-ligid ko duta, Mama Ala Ruby. ajaw. Ko.